Konnichiwa, minasang. O genki desu ka? Ako si Eric o welcome sa akong channel. Hinapon tabay. Kung gusto ka makaton og Nihongo para sa trabaho, biyahe sa Japan o ka personal interest, kini ang channel para kanimo. Open ang Japan sa atong mga OFWs, pero ang pinakadakong babag kay ang atong kakulangan sa abilidad sa Nihongo. Por eso, giawhag ko katong atong mga kababayan nga interesado mo trabaho sa Japan, palihog pag-subscribe sa akong channel. Aban nira tan-aw akong mga videos sugod sa lesson 1 hangtod sa katapusan, kay mag-anam og kalisod ang atong mga lessons. Ayaw kalimot pag-like, share, og subscribe. Ato nang sugdan, hajimemashou! Karon nga imo nang naistudyohan ang mga Japanese adjectives o keiyoshi sa miaging duha ka video lessons, nining atong bag-ong video lesson atong tanan unsaon paggamit niining mga adjectives para pagkumparar sa duha ka butang ug pagkumparar sa tulo o sobra ka mga butang. Pagkumparar sa duha ka butang sama sa sentence nga ang N1 mas kuan pa kaysa N2, mogamit ta sa sentence pattern nga N2 yori. Hain ang N2 mao ang napirde sa gikumparar. Ang yori usa kini ka particle nga mosinyalis ani. Unya sundan nato sa N1 no ho. Hain ang N1 maoy midaog sa atong gikumparar. Ang no ho pwede nga dili ni isulti. Unya sundan nato sa particle ga nga mao ang atong subject particle. Ga ang gamiton og dili ang topic particle wa kay specific man ang atong gitukoy nga ang N1 mao ang nakadaog sa atong pagkumparar. Unya sundan dayon nato sa adjective. Unya tapuson nato ang sentence gamit ang verb des. So busa ang tibok sentence mahimong N2 yori, N1 no hoga, adjective dayon, unya des. Pwede pod nga N2 yori, N1 ga, adjective des. Ug dili na nato isulti ang no ho. Pangalitan ang sentence, ang Pilipinas kay mas init kaysa Japan. Niining pagkumparar nato sa duha ka nasod, daog ang Pilipinas kay mas init man ta. Unya lupig ang Japan. Busa ang atong Japanese sentence magsugod sa napirde nga mao ang Japan. Nihon yori. Unya ang midaog dayon. Filipino ho. Unya sundan dayon nato sa particle ga. Unya ang adjective dayon nga atsuy nga pasabot kay init. Unya tapuson nato sa verb nga des. Palihog na lang pod og sumay kanako inig human ako ginapon aron pug ka mabansay-bansay. Nihon yori Filipino ho ga atsui desu. Nihon yori Filipino ho ga atsui desu. Laing ehemplo, ang sushi mas lami kaysa tempura. Sa atong pagkumparar, lupig ang tempura ug daog ang sushi. Busa magsugod ta sa tempura yori, sundan ta sa sushi no hoga, unya ang adjective dayon kay oishi, nga pasabot kay lami. Unya tapuson ta sa verb nga des. Ang tibok sentence kay tempura yori, sushi no hoga oishi desu. Tempura yori, sushi no hoga oishi desu. O tempura yori, sushi ga oishi desu. Sunod nga ehemplo, ang Tokyo mas mahal kaysa Manila. Sa istoryang asay mahal, pirde ang Manila, daog ang Tokyo. Ang mahal sa hinapon kay takai. Busa ang atong tibok hinapon nga sentence mahimong Manila yori Tokyo no hoga takai desu. Manila yori Tokyo no hoga takai desu. O pwede po tamo ingon Manila yori Tokyo ga takai desu. Nakuha nimo ang pattern? Sunod tang ehemplo, si Marie mas gwapa kay ni Nina. Ang gwapa sa hinapon kay Kirei. Busa ang atong sentence mahimong Nina yori Marie no hoga kirei desu. Nina yori Marie no hoga kirei desu. Og pwede pod Nina yori Marie ga kirei desu. Sunod tang ehemplo,
Ang probinsya kay mas malinawon kaysa syudad. Daog ang probinsya, perde ang syudad sa pagkamalinawon. Ang probinsya sa hinapon kay inaka, unya ang syudad kay machi. Ang hilom o malinawon kay shizuka. Ang atong hinapon kay machi yori inaka no hoga shizuka desu. Machi yori inaka no hoga shizuka desu. O machi yori inaka ga shizuka desu. Karon paghimo og pangutana alang sa pagkumparar sa duha ka butang sama sa hain may mas kuan, ang N1 o N2. Sa hinapon mosunod ta ini nga pattern. N1 to, N2 to. Dochira ga? Unya isulti dayon nimo ang adjective, unya tapuson ang sentence sa desu ka? Ang pasabot sa particle to kay og. Sa in English pa and. Unya ang pasabot sa dochira kung imong mahinumduman sa miaging lesson sa demonstrative pronouns kay hain man ani. Mutan-aw tag mga ehemplo para masabtan nimo og tarong. Kini nga sentence, hai may mas kusog, ang bus o ang train? Ang bus ay hinapon kay bus, unya ang train kay densya. Ang hinapon sa kusog kay hayay. Sa hinapon atong sentence mahimong bus to, densya to, dochira ga hayay desu ka? Bus to, densya to, dochira ga hayay desu ka? Sama sa atong gisulti, mogamit ta sa subject particle ga, kay gusto man ta og klaro nga tubag, hain may kusog sa duha, ang bus o ang train. Natural ang train mas kusog sa bus. Busa sa hinapon moingon ta og bus yori densya no hoga hayay desu. Bus yori densya no hoga hayay desu. O bus yori densya ga hayay desu. Laing ehemplo, sine o shopping hain may mas makalingaw. Ang sine sa hinapon kay eiga. Ang shopping kay kaimono. Og ang makapalingaw kay omoshiroi. Kumpungo nato tanan sa hinapon kay eiga to kaimono to dochira ga omoshiroi desu ka? Eiga to kaimono to dochira ga omoshiroi desu ka? Pangalitan ang pag-shopping o kaimono kay mas alegre kaysa sine. Sa hinapon moingon ta og eiga yori kaimono no hoga omoshiroi desu. Eiga yori kaimono no hoga omoshiroi desu. O eiga yori kaimono ga omoshiroi desu. Pag-ingon og parehas ra, moingon ta og onaji. Onaji. Pag-ingon og parehas ra na silang duha, moingon tag onaji desu. Onaji desu. Og pag-ingon mao-mao ra na sila, moingon ta og onaji gurai desu. Onaji gurai desu. Ang pasabot sa gurai kay bana-bana, estimate ba. Dili gyud eksakto nga parehas, pero mao-mao ra o gamay ra kalahian. Ato ning praktison. Kini nga sentence, hain may mas mahal, ang pula nga bag o ang asol nga sapatos? Ang hinapon sa mahal kay takay. Ang pula nga bag kay akai kaban. Akai kaban. O ang asol nga sapatos kay aoi kutsu. Aoi kutsu. Pagpangutana ni ini sa hinapon, moingon ta og akai kaban to, aoi kutsu to, dochira ga takai desu ka? Akai kaban to, aoi kutsu to, dochira ga takai desu ka? Pag-ingon nga mao-mao ra na sila, moingon ta og onaji gurai desu. Onaji gurai desu. Pag-ingon nga ang pula nga bag mao-mao ra kamahal sa asol nga sapatos, sa hinapon kay akai kaban wa. Karon ang particle wa atong gamiton kay nagsulti ra matag general statement parte sa pula nga bag. Unya sumpayan ta sa aoi kutsu to. Isip pagkumparar ta sa pula nga bag. Unya sumpayan nato og onaji gurai takai desu. Nga pasabot kay mao-mao ra kamahal. Busa
akai kaban wa aoi kutsu to onaji gurai takai desu. Akai kaban wa aoi kutsu to onaji gurai takai desu. Laing ehemplo, kinsa may mas gwapa, si Miss Tanaka o si Miss Ikeda? Ang gwapa sa hinapon kay kirei. Busa ang hinapon, Tanaka-san to Ikeda-san to dochira ga kirei desu ka? Tanaka-san to Ikeda-san to dochira ga kirei desu ka? Pag ingon nga parehara sila kagwapaha, moingon taog onaji gurai desu. Onaji gurai desu. Pag ingon nga si Miss Tanaka maumao kagwapaha ni Miss Ikeda, sa hinapon moingon tag Tanaka-san wa Ikeda-san to onaji gurai kirei desu. Tanaka-san wa Ikeda-san to onaji gurai kirei desu. Pag ingon nga dili parehas o dili ka level, mogamit ta sa adverb nga hodo nga ang pasabot kay sama sa. Unya ato ning parisan sa negative conjugation sa adjective para mahimong hodo nani-nani kunai kung i-adjective o hodo nani-nani janai desu kung na-adjective. Aduna tay mga ehemplo. Ang Japan dili parehas katugnaw sa Canada. Ang tugnaw kay samui. Unya ang negative conjugation niini nga dili tugnaw kay samukunai. Bali ang atong hinapon nga sentence mahimong Nihon wa Canada hodo samukunai desu. Nihon wa Canada hodo samukunai desu. Laing ehemplo, ang bus dili parehas kasayon sa subway. Ang subway mo nay train ilawom sa yuta. Ang subway sa hinapon kay chikatetsu. Chikatetsu. Ang makapasayon sa hinapon kay benri na. Benri na. Usa kini kana adjective ug ang negative conjugation niini nga pasabot dili makapasayon kay benri janai. Benri janai. Busa ang tibok hinapon kay bus wa. Ang bus kay chikatetsu hodo ikumpara sa subway benri janai desu. Dili sayon. Bus wa chikatetsu hodo benri janai desu. Bus wa chikatetsu hodo benri janai desu. Sunod nga ehemplo, ang hinapon dili parehas kalisod sa French. Ang hinapon kay Nihongo ug ang French language kay Fransgo. Ang lisod sa hinapon kay muzukashi ug ang negative conjugation niini kay muzukashikunai nga pasabot dili lisod. Ang atong tibuok Japanese sentence kay Nihongo wa Fransgo hodo muzukashikunai desu. Nihongo wa Fransgo hodo muzukashikunai desu. Laing ehemplo, dili ko ganahan og mansanas sama sa akong pagkagusto sa strawberries. Kung nahinumdum ka sa atong lesson bahin sa gusto og dili gusto, ang pagsulti og gusto sa hinapon naggamit sa adjective nga sukina. Busa ang sentence pwede natong usbon. Ang mansanas dili ko gusto sama sa strawberries. Karon pwede na nato gamiton ang pattern. Ang mansanas sa hinapon kay ringo ug ang strawberries kay ichigo. Ang gusto kay sukina. Ang negative conjugation niini kay suki janai. Ang tibok Japanese sentence mahimong ringo wa ichigo hodo suki janai desu. Ringo wa ichigo hodo suki janai desu. Karon tukiunta unsaon pagkumparar sa tulo o sobra nga mga butang. Para ani mo gamit sa pulo nga ichiban nga ang pasabot kay numero 1. Unya ato ning parisan sa adjective. Pangalitan, pinakakusog, ichibang hayay. Pinakagwapa, ichibang kirei. Pinakamahal, ichibang takay. Pinakabansay, ichibang jozu. Aduna tay mga ehemplo. Kini nga sentence, ang Russia ang pinakadakong nasod. Ang dako sa hinapon kay oki ug ang nasod kay kuni. Pag-ingon og pinakadako, ang hinapon niini kay ichiban oki. Busa ang atong sentence sa hinapon mahimong Russia ga ichiban oki kuni desu. Russia ga
ichibang ookii kuni desu. Sa mga sentence nga sama ani, mogamit ta sa particle nga ga, kay specific man ang atong subject. Ang Russia mao'y pinakadakong nasod ug way lain. Laing ehemplo, ang tig-init ang pinakainit nga panahon sa tibok tuig. Ang tig-init sa hinapon kay natsu, ug ang panahon sa tuig kay kisetsu. Ang adjective nga init kay atsui. Busa pag-ingon pinakainit ang hinapon kay ichibang atsui. Kumpungon tatanan, ang atong hinapon nga sentence mahimong natsu ga ichibang atsui kisetsu desu. Natsu ga ichibang atsui kisetsu desu. Sunod tang ehemplo, si Bill Gates ang pinakadatong tao. Ang tao sa hinapon kay hito. Ang dato o adunahan kay kanemochi na nga usa ka na adjective. Pag ingon og pinakaadunahan, moingon tag ichibang kanemochi. Ang atong sentence sa hinapon mahimong Bill Gates ga ichibang kanemochi na hito desu. Bill Gates ga ichibang kanemochi na hito desu. Himatik din nga mogamit ta sa hiragana na paghuman sa kanemochi. Tungod kay ang kanemochi usa ka na adjective ug ang mga na adjectives butangan sa hiragana nga na kung atong gamiton atubangan sa usa ka noun nga niining higayuna ang noun nga hito. Inikumpara nato og tulo o sobra nga mga butang atong isulti ang kalibutan o domain nga hain parte o bahin ni anang kalibutana ang atong mga gikumparar. Pag hinapon niini, moingon ta sa domain o kalibutan, unya sundan nato sa no naka de. Aduna tay mga ehemplo sa sunod nga mga slides. Pangalitan, sa tanang nasod sa kalibutan, ang Russia ang pinakadako. Ang atong domain o kalibutan diin nahisakop ang tanan natong gikumparar kay ang tanang nasod sa kalibutan. Ang nasod sa hinapon kay kuni. Busa moingon ta og kuni no naka de nga pasabot sa tanang nasod. Unya sundan dayon nato sa regular nga sentence. Ang Russia ang pinakadako nga sa hinapon kay Russia ga ichibang ookii desu. Bali ang tibok nga sentence, kuni no naka de Russia ga ichibang ookii desu. Kuni no naka de Russia ga ichibang ookii desu. Sunod nga ehemplo, sa tanang panahon sa tuig, ang winter mao'y pinakatugnaw. Ang atong domain o kalibutan kay ang mga panahon sa tuig nga sa hinapon kay kisetsu. Ang winter sa hinapon kay fuyu ug ang tugnaw kay samui. Por iso, ang atong tibok sentence mahimong kisetsu no naka de fuyu ga ichibang samui desu. Kisetsu no naka de fuyu ga ichibang samui desu. Karon sa pagpangutana, din ikumpara nato ang tulo o sobra ka mga butang, mogamit ta sa pattern nga sa tibok nani-nani, unsa may pinaka nani-nani. Sa hinapon, kini kay nani-nani no naka de, unya ang interrogative pronoun dayon nga nani, unya ang subject particle ga, unya ang adjective ichiban nani-nani, unya tapuson sa deska. Karon, kining interrogative pronoun nga nani, pwede ilisdan sa laing interrogative pronoun, sama sa dare o kinsa, o itsu o kanusa, o doko, hain man. Depende kung unsa imong gipangutana. Tan-awon ta ang mga pipila ka ehemplo. Kini ang pangutana, sa tanang mga auto unsa may pinakamahal. Ang atong domain o kalibutan kay tanang mga auto. Ang auto sa hinapon kay kuruma. Ang mahal, takai. Ang atong interrogative pronoun kay nani, kay nangutana man tag unsa man. Kumpungon ta, ang hinapon kay kuruma no naka de, nani ga ichibang takai desu ka? Kuruma no naka de, nani ga ichibang takai desu ka? Og pag-ingon nga sa tanang mga auto, ang Rolls-Royce mao ang pinakamahal sa tanan. Sa hinapon kini kay kuruma no naka de, Rolls-Royce ga ichibang takai desu. Kuruma no naka de Rolls-Royce ga
ichiban takai desu. Laing ehemplo, sa tibok tuig, kanus aman ang pinakainit. Ang atong domain o kalibutan kay tibok tuig o usa ka tuig, nga sa hinapon, ichinen. Ang hinapon sa init kay atsui. Unya kay panahon man ang atong gipangutana, mogamit ta sa interrogative pronoun nga itsu, nga pasabot kanus-a. Por iso ang tibok sentence mahimong ichinen no naka de itsu ga ichiban atsui desu ka? Ichinen no naka de itsu ga ichiban atsui desu ka? Pangalitan, tubagonta ang pangutana gamit ang buwan sa tuig. Moingon taog, sa tibok tuig, ang Mayo ang pinakainit. Sa hinapon kini kay ichinen no naka de 5月が一番暑いです。1年の中で5月が一番暑いです。Usahay, imbis domain o kalibutan, isulti ta tagsa-tagsa ang mga pilian inig kumparar sa tulo o sobra nga mga butang. Pangalitan mo ingon ta, sa pirmiro, sa ikaduha, sa ikatulo o uban pa, hain man ani ang pinaka nani-nani. Sa hinapon, ang kapilian kabitan ta sa particle to. Unya sama sa naandan, sumpayan ta og naka de. Unya ang pangutana dayon, nani ga ichiban? Unya ang adjective. Unya tapuson ta sa desu ka? Depende sa pangutana, ang interrogative pronoun nga nani pwede mailisdan sama sa dare, itsu, o doko. Tanawon ta ang atong mga ehemplo. Kini nga sentence, sa sushi, donburi o ramen, unsa may pinakalami. Ang interrogative pronoun nga atong gamiton kay nani. Ang lami sa hinapon kay oishi. Por eso ang tibok sentence mahimong sushi to, donburi to, ramen no naka de, nani ga ichiban oishi desu ka? Sushi to, donburi to, ramen no naka de, nani ga ichiban oishii desu ka? Pangalitan sa tulo, ang sushi mo ipinakalami, sa hinapon mo ingon taog. Sushi to, donburi to, ramen no naka de, sushi ga ichiban oishii desu. Sushi to, donburi to, ramen no naka de, sushi ga ichiban oishii desu. Sa tubag, pwede po nimo dili na isulti ang domain o unsay gipilian kay masabtan naman. Pwede ka mo diretso na lang og sulti, sushi ga ichiban oishii desu. Laing ehemplo, si Jiro, si Ken ug si Taro kinsa may pinakataas nila. Ang hinapon sa taas og height kay sega takai. Sega takai. Karon ang pangutana kay tao busa ang atong interrogative pronoun dili na nani kun dili dare. Ang hinapon sa tibok sentence kay Jiro kun to, Ken kun to, Taro kun no naka de, dare ga ichiban sega takai desu ka? Jiro kun to, Ken kun to, Taro kun no naka de, dare ga ichiban sega takai desu ka? Pangalitan si Ken ang pinakataas sa tulo, imbis nga tagsa-tagsaon tagsulti ang ilang mga ngan, moingon na lang taog sa ilang tulo o sanin no naka de, nga karon usa na ka domain o kalibutan. Ang hinapon sa tibok tubag kay sanin no naka de, Ken kun ga ichiban sega takai desu. Sanin no naka de, Ken kun ga ichiban sega takai desu. Laing ehemplo, sa Tokyo, Kyoto o Nara, hain man ani nila ang pinakakaraan. Ang hinapon sa karaan kay furui. Furui. Karon, tungod kay ang pangutana, lugar man, ang gamiton tang interrogative pronoun kay doko, nga ang pasabot kay asa man o hain man. Ang tibok pangutana sa hinapon kay Tokyo to, Kyoto to, Nara no naka de, doko ga ichiban furui desu ka? Tokyo to, Kyoto to, Nara no naka de, doko ga ichiban furui desu ka?
Sa niining tulo ka syudad, ang Nara mao'y pinakakaraan. Busa sa tubagta, moingon taog Tokyo to Kyoto to Nara no naka de Nara ga ichiban furui desu. Tokyo to Kyoto to Nara no naka de Nara ga ichiban furui desu. Pwede pud nimo dili na isulti ang domain ug diretso ka na lang og tubag Nara ga ichiban furui desu. Atong katapusang ehemplo, sa tibok semana, unsa mga adlaw ang pinakasako? Ang atong domain o kalibutan kay ang usa ka semana, usahin hinapon kay issyukan. Issyukan. Ang sako sa hinapon kay isogashi. Isogashi. Ug ang atong interrogative nga gamiton kay nanyoubi. Nanyoubi. O ang pasabot, unsang adlaw. Ang tibok pangutana sa hinapon mahimong 1週間の中で何曜日が一番忙しいですか ?1 週間の中で何曜日が一番忙しいですか Pangalitan sa tibok semana, ang Lunes ang pinakasako. Ang tubagta sa hinapon kay 1週間の中で月曜日が一番忙しいです。1週間の中で月曜日が一番忙しいです。Pwede po nato dili isulti ang domain kay masabtan raman og diretso na lang tagtubag getsuyobi ga ichiban isogashi desu. Atong sumahon ang atong natuki niining atong lesson karon. Imong naestudyuhan unsaon pagkomparar og duha ka butang. Ang A mas nani-nani kaysa B. Sa hinapon, ang pattern nga gamiton kay B yori, A no hoga, nani-nani des. Ato pong natuki unsaon pagsulti ngang A kay parehas ka nani-nani sa B. Sa hinapon, A wa, B to, onaji guray, nani-nani des. Ato pong nakatunan unsaon pag-ingon nga ang A dili parehas ka nani-nani kumparar sa B. Nga sa hinapon kay A wa, B hodo, nani-nani nai desu. Ato pong naestudyuhan unsaon pagkumparar og tulo o sobra pa nga mga butang. Unsaon pag-ingon pinaka nani-nani. Paghulagway niini mogamit ta sa pulong nga ichiban o numero 1 unya sundan ta sa adjective. Ato pong natuki unsaon pagsulti sa domain o kalibutan sa atong pilian gamit ang nani-nani no naka de. Pwede po nato ilitanya ang mga kapilian gamit ang particle to, sama sa N1 to, N2 to, N3 to, ug uban pa. Unya sumpayan sa no nakade. Ug diri na human ang atong lesson sa unsaon paggamit sa mga adjectives para pagkumparar og mga butang. Hinaot daghan kag nakatunan ug nalingaw ka sa imong pagtuon og hinapon gamit ang akong channel. Kita na pud ta pohon sa sunod nga video lesson. Kung arisgado ka gyud makat-on og hinapon, importante kaayo nga mag-practice adlaw-adlaw. Gahinan gyud nimo og panahon. Kung nagsakay ka sa jeepney, naghuwat sa traffic, patubang sa trabaho ug naglingkod ra ka sakyanan o kaha break time nimo sa trabaho, balik-balikin ig paminaw ug tan-aw ang mga training videos. Tungod kay dili nako matudlo ang tanan, kinahanglan palambuang imong bokabularyo gamit ang libro, internet o app. Aduna ko'y link sa usa ka website nga adunay 2,000 essential Japanese words na akong ibutang sa ubos. Ang akong video series giplano ni para lig-on ang imong pundasyon sa pag-estudyo sa hinapon. Kaya og kalimti pag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyo ni gambatte kudasai. Otsukare sama deshita.